Hello everyone, kumusta? Today I'm going to show you a hailstorm. Nagaulan og gagmay nga ice sa gawas outside. I'm going to show you what's going on outside. Look at that. See that? Alright. So I will go outside and show you the tiny ices that falling down from the sky. Hold on. All right, here it is. Ooh, look at that. Look at this. Oh yeah. Look at that. See? Sakit. Sakit makaigo. Look at that. See? Oh yeah. Ooh. There's a lot. See? Pwede ka unon. Gahi po. Murag gumo ang agi. Look at that. Kusog. Probably around 10 minutes na yung hail. So, look at that. Ingana na diri pag summertime na, padulong na sa summertime, makakita ka na yung mga situation, magulan, hail, sometimes adunay murag golf ball kadagko, and that will damage sa mga sakyanan, sa mga balay or whatever structures. Madamage siya kung mura bula sa golf kadagko. But kini man gud karon, gagmay pa siya, no? Murag mais. It's like corn kernel, no? Oh, murag mais kadagko siya. Look at that. Oh, tugnaw kay. So mo ni siyang sitwasyon. Padulong na sa summer, basta mosulod na ang summer or even at summertime, adunay mga hail nga mahitabo. So usa ni siya sa mga ginabantayan pirmi nga mahimong mga disaster usahay ang mahitabo, no? Mga natural calamities usahay tungod aning hail. So after ani kani siya matunaw na pud ni kay medyo warm naman ang ato ang temperature karon right after aning hail, ulan, may dalag ulan, matunaw ra pud ni siya. So that's it. One is ang situation. So this is the first time nga doon ay hailstorm. This padulong sa atong summer, no? Okay, that's it for now. Thank you very much. Hopefully dili ni siya mo dagko gyud aron dili mga damage ang atong mga pamalayog na atong mga sakyanan. So kay kung murag bula na gani sa golf kadagko, damage gina ang mga sakyanan, buho, mabuka ang mga salamin sa balay, mabuka kanang bungbong sa balay, mga buslot na siya. All right, thank you. Have a safe Monday.